Maghimutag popcorn. Himo kong popcorn, guys. Requested by Violet. Kuya ng madam dare, Violet. Nakitaan man ni dare. Ang mama, idang mama di ah. Aw, kuno. Wa man siguro cheese, no? May cheese dana. Nah, mukhang makakunin may cheese. Latuson. Ang laba ko. Kay ugma. Ato si eskwelahang Violet man di ay, alas 2. Ugma pa to sila ate, makagawas to na admit to isang anak. Gabigi kayo nagsuka kalibang ng hospital. Wala lagi. Ayay, murag nadaghan ng butang ba? Iyat ko ba? Hindi talang badik sarap. Pila edad sa anak ni Juna? Isa, dua. Laig nga siya po doy. Buto-buto na. Nagsinumbagay ng popcorn. Violet, look ba oh? Like. Bantay di ka mukhaon ha? Oh no lagi. Oh, dos. Oh, tres. Kiss ate, kiss. Kiss. Kami, pikas. Yan, marakadura na mong baso na magtepeng. Kaya kakaluwag autan. Oh, hindi na mamaak na ho. Kaya kang gituan. Down, kaya pagkakakunat. Wow! Popcorn! Yan eh, naglukso-lukso yung taon siya. Lugay naman. Happy, high five! Diyan, piti pa! Line! Approve! Approve! Ah, balik ka mapiskan ka. There's no cheese behind. Salt lang ha. Salt ang diniga. Be, white cheese ha? How do you tigo nini mo. Oh no. Uno lagi. Mami, madi mo itawag mo. Kapilang kainin. Ate! Si ate! Mami! Maming kahay? Kan kami muna popcorn. Don't eat your hands. Lagi kayo dirty. Mama, okay. Aho, dirita ng popcorn. Oh no! It's a yummy, yummy! Sinagamay, rumulasa. Ay! Hariya! Hariya! Hahal kita ron. No, dahil kinabe. Wait, sa? Kaya lang unon. Excuse. Ako kayo mapasok ka. There's no cheese, ha?
thank you. Wa na naminaw kay naka dana. Kadagit na. Layas na. Dami ito may cheese ba? May cheese. Perfect pagkaluto. Kanta guys, popcorn. Parat. Mahurot na nimo be? Di naman hapon. Hawid pasti dyan. Ano? Ay. What's your problem? What is it? Nansa maning silpong mag... Ang cute tara ba dyan? Hi guys. Medong hapon. Kuanday ko. Maglawoy. Kaya na sila ate na uli. Gikag hospital. Umigo pag diyang anak ko nilawoy. Kaya bawal lang mga mantikain. Kaya ganina nagkuhan ko ng kuhan sa diyang ituob. Napas mo ko no. Dilantan man ko, tas gigsok ka. Wa man ko no, kuhan diyang laboratory, okay man. Pas mo kay, di man ko dingan-unan. Sa kadlaw, kaduhara mo kaon. Di mamahaw. Diyang paniot to. Mamahaw, diyang paniot. Diyang kuhan. Paniot to, panihapon na. Ganina pa sila na uli. Kaya na-admit man. Lawoy, kamunggay, batong, o taong. Sa karang rice cooker ba, di naman tingog. Din sa karang abi. Pati lababo, nagbara. Tingnan kong ate ron nga. Ipaingan ko na sa abi nga. Huwag maghugas karungon. Kaya nadagan pang mamilit. Hindi ang hit ko. Patudloan ko ba? Tingnan naman anak, mauwal po ko magsibalik-balik.
Kaya ang kamunggay, nangadag. Kasi sa atin, ikaw pa berarti lili. So, wala berarti ilim. Malingki. May kahipo dahil mo. Mag-celebrate di. Kaon tala ni Glitson baboy. Kapanguhay na pagluto. Nagkuhat ko kay basin na isda. Apila nag-isda ba? Man. Okay man. Mana? Tahun ni tahun. Ini dah agak tumbuh batu.